Yawa nung mga lagom no. Kung kinsa pa'y mga lagom mo pa'y magkalingog sunblock puyo dra boy. Mura jud kag puti. Lom. Oh, hilas kini mga lagom oh. Kinsa pa'y lagom mo pa'y mahadlok mangitom. Sa naman ni. Ang tuod nga itong daan mo pagibutang. Oh, mo na worth it mag sunblock na oh kay puti murag kuan nagkaon og gluta. Ikaw boy. Ala. Daghan jud kay gibutang sa nawong oh. Diba jud anak sa ay. Unsa na facial wash? Palagihimo naman na niya ko ano uy. Boy, tama na na. Lagom naman kadaan. Amigo ba kay katuon ba? Hilas-hilas. Daliglang na siya kay bato kay Hilas-hilas mo jud gagluta oh. sa ligyo to. Hilas-hilas kani ang worth it mag kay puti man no si ano. Kani Kailan dyan ko magpaan, kailan dyan ko masturya ba, kailan dyan masakitan diri. Hilas. Lom, tara malakaw na ta. Tara na huy, kanina nagatagad ang mo, di ba? Toyos. Uy, tara, kalas-kalas sa Utropod. Uy, nagninita ba? Sayang lang gwapo. Utropod. Utropod.